Okay ba ko kani nga video naay magtan-awan ni nga dumadapig ni Vice Ganda. Pasensya kayo ninyo mga par. Masaon man nga dili man ta pareha og panglantaw. So unta respetuhon sa ninyo akong opinion o ang inyong opinion ako asad nang girespeto. So magrespetuhan na lang ta diri mga par nga kung maka-komento man ta og bati about ni Vice Ganda. Kay dili masad maayo ang iyang gibuhat, ang iyang pagbugal-bugal sa tiguang. Dapat ang tiguang atuan na ng panggaon, atuang mahalon kay tiguang na na. So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, gumikan sa pagbugal-bugal ni Vice Ganda ngadto ni Tatay Digong, posible nga maapektahan ang mga product, ang mga brand nga gipang-endorse ni Vice Ganda mga par, kay gumikan sa iyang gibuhat, gumikan sa iyang pagbugal-bugal ni Tatay Digong. Daghan kay nga suko mga par ug gani gi-unfollow siya sa iyang mga followers. Daghan kayo nga mga dumadapig ni Tatay Digong nga nipadayag sa ilang kasagmuyo sa pagbugal-bugal ni Vice Ganda. Actually mga par, ang usa ka tiguang, ang usa ka senior citizen o former pagyud nga nagserbisyo sa Pilipinas pero ingon naon lang pagbugal-bugal ni Vice Ganda mga par. Atong una-hunaon nga si Tatay Digong, 80 anyos na, senior citizen. Angaya na unta ka ng respetuhon kay tiguang na. Pero unsa bang pagkaunsa mga par nga naamang gihapoy mga tao nga moyano og bugal-bugal sa atong mga katigwangan, moyano ra og nang abuli. Ilabi na gyud nga si Tatay Digong dako gikatabang sa Pilipinas, sa siya pa ang presidente, kay nakontrol ni Tatay Digong ang mga drugs, ang mga drug lord, ang mga drug addicts, ang mga kriminal na kontrol ni Tatay Digong mga par. Dako kayo nag-ikatabang sa Pilipinas pero yanuhon lang og bugal-bugal sa usa ka tawo nga bisan gamay way gikaambag sa Pilipinas. Okay ba ko kani nga video naay magtan-awan ni nga dumadapig ni Vice Ganda. Pasensya kayo ninyo mga par. Masaon man nga dili man ta pareha og panglantaw. So unta respetuhon sa ninyo akong opinion o ang inyong opinion ako asad nang girespeto. So magrespetuhan na lang ta diri mga par nga kung maka-komento man ta og bati about ni Vice Ganda. Kay dili masad maayo ang iyang gibuhat, ang iyang pagbugal-bugal sa tiguang. Dapat ang tiguang atuan na ng panggaon, atuang mahalon kay tiguang na na. So daghan na kayo mga nipadayag sa ilang kasagmuyo mga par nga gusto na nilang i-cancelar ang ilang mga gipang-order sa online nga gipang-endorse nga product ni Vice Ganda ug ilabi na gyud kadtong mga OFW nga gusto na nila ipa-cancelar mga par ang ilang mga product nga gipang-order gikan sa online. Kunya nasay uban nga nasagmuyo sad nga dili na sila ganahan nga mukaon pa sa McDo kay kaning McDo mga par usa ni sa mga gipang endorse ni Vice Ganda. So daghan ang ni kuan karon, daghan ang ni kuan karon nga par nga dili lang usa sila mo order, dili lang usa sila mukaon sa mga product nga nang endorse ni Vice Ganda. Ilabi na gyud ni ang kaning McDo mga par kay kaning McDo usa sa mga gipang-endorse ni Vice Ganda. Matod sa mga netizen nga nagpost nga goodbye McDo, mag-Jollibee lang usa kuno sila mga par. So mo nay akong giingon nga apektado ang mga product nga gipang-endorse ni Vice Ganda ug ang uban pan nga mga brand nga iyang gipang-endorse. So dako kayo ng impact mga par no sa iyang pagbugal-bugal ni former President Rodrigo Duterte.
So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload ng mga video reaction.